Tor, nga Tor. Nagkakain din ito. Vlogger ni. Isa pa na si Tor. Oy, lami ang kinabuhi unggoy karne. Sa YouTube siguro. Subscribe pa begini siya. Guys, na si Andre, si Tor gikan sa Mars. Picture tadi Tor. Sa Metal Beat lang sa Facebook niyo sa page. Idol. Messenger. Nga Tor. Bawal ang may lang ilalang. Nga di ba? Wala man kinabigway ka ni pag respeto mo nila sir, inasir nga. Bye-bye. Metal Beat lang. Wala lami ang kinabuhi kung may karne. Metal Beat. Tor in the house yo. Yo. Oo, anagay ko takpo na ako si Tor. Kwarto. Salamat kayo. Ato. Tira muna niyo. Udah pa sa. Dia. Tor. Ang respeto mo, ho. Kira dili. Kung nahulog ko ba? Tara. Basta sa di maya, hoy. Ano giningon sa kinabuhi ka lang, kinalan. Nakay kani. Kaya yung imong kinabuhi. Lami ng karne, Tor. Karne lagi karne ke Tor. Karne pinakadabi sa Tamis kayo. tao. Suga po din mapadagan. Tor in the house. Nakalamay. Ayos. Maligo. Tor, ingat ko, Tor. Nga. Yes, salamat. Salamat, Tor. Nga.